Anyang aki din! Ay, amo. Makapaila ka talaga na gito yung mokong. Oh, asino man ang tikat katawaan? Kumanatawa kang agmay-may sa. At katawa man na tipos ni Lucio, bakit? Ah? Tapay tipos ni Lucio. Kita ang kami na, kita. Impos na tinapandan na ginuman. Makapaila. Anya nga rin ti makapaalag di tangay. Proud by lang mo't anang positive pictures da anak ka walking 500. Kita ma, kita nakapadyama da na pan iminom. Ay na, hawa, nakababay hindi kastoy bakit? Anya? Ay, nusya kami, mabay na nga gipo positive pictures ko. Nang runa no kastoy tigawas ko. Ay, unay kan aya Bruno. Kaumay, makapaibaba iti dayaw no ko. Ay, anya lagi din aya. Napan magayam dalusyo iderabi ije may sabar. Ha? Kastaya paray. Kun pare, nakita ka rodje pos ni Lucio itay bigat. Napandagayang. Di na pa nag-aawis mo, Ijo. Urawisan da ka, jak mo ilakayat ka di timapan. Ha? Kita ang ngamin at impos da na nagaalas ti badbado da. Anya kita mapanda iti may nga inuman iti kastan. Nakapadyama lang. Ay, mangibabay na dalaki di. Anya? Ay pare, amumuteng kanya. Jak kayat ang mapan iti inuman, anak ka walking 500. No siya ti mapan iti inuman, pasiga 501 ti pantalong ko. Una yung pare. Pudno ti bagbak pare. Iso nga rod nga amin a waitress ijay. Ket magguap-guapuan da kanya. Sorry da. Tas anak mo tinabaro. Mabaling ko mo ilatatag, Jex pare. Laki din na yan. Unay matay ni Bruno. Anya nga iti nakakatkatawa. No nakapadyama dalusyaw anapan iti inuman. Amo yung mutin ni Bruno, tata. Uyawin na amin na makita na. Gapulang tapasi ka branded na kita kawas na. Kasadayan nga agsasao. Uwang nga raw. Payman, tadala pang sabata king kuana. Bagak man na dya tao. Ay kauwan na, tata. Barang sa nga agsakit tinakam na kada kayaw. Ubagbagan niyaw. Kaya bayaman wag sakit tinakap na. Tinapatag. May bagak di kayat ko, may bagak king kuana. Salamat tinadadaan ti limbong ti panunot mo si ka Bruno. Apay nga agkat-katawa ka mo't gagmay-may sa. Ay, kita nga man dato impus ni Goryo. May samo na mapan iti inuman, anak kababay, hindi kaus na. Aniya? Nagpapara na kadalusyo, di na lamabayin. Unay kamutan, Bruno. Pudno ba ti magbaga? Kita nga mina. Dagitoy man lang tinakitak ang naglayng agpos. Yung pasig mo't alokal, dagiti kawas da. Aniya? Lokal, dagiti kawas da. Yung kaslapay wag-wag, dagiti ruprupa da. Ay, nagalasan. Ay na, Mare. Bagbagaam kumamot ti asawa mo, ha? Mare. Agasa man ti pananguy-uyaw na kadagiti makitkita na iti Facebook nga ipopost dagiti kalugaran tayo. Ay, day tangarod ko, Mare. Kanayon ko mat abagbagaan ni Bruno. Ngamawan latta. Aglablabas ta inton kwan. Makasarak iti mang tibab iti subsub na. Ay, katno tibabanda. Ayos lang ang kanyak, Mare. Anyat amok ngay, no iso ti pagnakman na. Anya? Sa bagay mo't kiti, ah?
Uray siyak nga asawa na, jak mo't magustuhan, ti panaguy-uyaw na. Jak kanunungan, ti kasjay nga aramidan na. Ay na, di ka maumuma amang bagbagakin kwa na mare. Barang denggan na ka. Ammom ka di asyak ti mababain iti kastang aramid mo, si ka Bruno. Apay manin ay bakit? Anya ka di manin ti basol ko. Kunwari ka pa ilang. Naku na ni Maria kanyak, akat katawaam kanumanen ti post ni Guryo iti Facebook. Uyawam kanu. Ah! Anya lagi din ay bakit? Kasano adya katawaan? Nakakatawa mo't ngamin. Anya? Wala nagdumaan da ni Lucio. Naglaing da nga ag-post iti Facebook. Di da pa kita nga umuna dagiti kawas da. Ay na, Bruno aya. Uray kas jay ti kawis da ako nam. Tanasaya at mat ti panagpampanunot da. Saan da akasken ka? Ah, Nakauyaw ka. Kunamlano pasig nga original ti kawis mo. anya. Abay, di mo makita dagiti kawas ko bakit? Pasig nga original. Agraman ti rupak kit original. Anya laki din ay bakit? Sardangan nakman si ka, Bruno. Amangan numalipatak nga asawa ka. Kat anya pa iti maaramid ko kan ka. Uray siyak nga road. Jak magustuhan ti panaguy-uyaw na day siya, Bruno. Ha? Kunam no isulang ti makabael a makagatang iti branded a pantalon. Anya lakit din aya. Wan nga rod na na. No agsasaukot, kunamla no isulaang ti ada kwartana. No jak makapagtepel. Talaga pagsasawak day jay kulaktumag. Wan anana, barang da kayo ti denggan na. Bayam, tano masabat ka, sakit sumanaw, pagsasawak kulaktumag. Kagurgurak man dagiti tattao a nakauy-uyaw, adida makita ti bagbagida, ay salbag kit de. Sa dino manen ti papanam? Ada na pa taga papanak bakit? Na, sa dino nga road. Inaman ni Jay balay da pare Victor. Adalan na pa taga mapangkoy baga kang guana. Amangan numapan kayo manen uminom. Sigaki di mo bakit? Imalal dawan, inom, ti bagbagam. Ay katawan mat ngamin ti pilpil yan day tabuksit mo. Aldaw man wan no rabi no kayat mo ti uminom kat uminom kalata. Saan nga rod? Ala, ingkan, tapno makasubli ka adagos. Nalagip ko nga rod akasangay gayam ni Harold dita. Isungay mayak pare. Huwag paray. Apay, saan na nag-text ayaking ka? Saan mo pare? Apay ka day. Naku na nga, ngagpainom ka no ije may sa abar inton malan. Kastaya. Mapantayo ah. Ay kawin na. Mabaling ka di mo asaan. Layos ti arak, basta ni Harold ti agaways. Pare, agawid ak nga rubay. Tayo nakagdigos. Ta ipormaak man, iti kastaona, iti ipapantayo, iti inuman. Anya? Kung pare, iso nga itiram mo tayo niya kanginaan a 501 mo. Ta isumot ti ipantalon ko man. Siguro, mapan kayo manen uminom ijay bar, anya. Siga, bakit? Agrub-rubwatak bailaan. Namadda ka man dito ng agsaw-saw. Kat damdamagak nga rod no mapan kayo ijay bar. Wen kan saan laeng matisungbat. Ngalawa na. Kapang gabi. Ijay ti papanan may kada pare Victor. Kasangay kami ni Harold ita. Hindi ka mananagan mo. Italaang dito. Saan matakanayo? Anya? Banyat lang nga apumanaw. Sumalang tilangak nga gawin. Bakit? Promise. Patyong. Daytang style mo. Awan pa'y tinapuutak anagawid ka anatino, Bruno. Anya.
Alaing kan, uray ijay mun. Nangala ka kumaitik kawas mo kat, tauray umyan kan ijay, salbag ka. Ay, kasanoy, paray. Nabarating tayo. May Oh, Rod, pare. Ato magamin din na inom tayo. Waparan na ilo. Saan tayo mabarti kita kasi tao na. so, agawit tayo. Ano niya? Nag-aawit may bagbagaw. Tambay, ituloy tayo pa ito uminom. Anya, Uminom tayo kita. Pare. paray. Nabarating tayo nga ro. No kaya mo, oray mauli ka lang hindi tao. Umula kami nga agaway. Kaya hindi kapatwara. Ego, una na. Hindi talaga. Ayun, sige. Umuya kayo latan, pare. Maudiak dito eh. I can manage myself. Never gonna dance again. Guilty feet have got no reason. So it's easy to pretend. Yes, okay. Talaga, imanawan ng tiga kalwak nagawid na. Hala, manong, apay ngay. Ni inis tumatlatan ti pantalon nyo. Ini, At dapat CR tayo. ano niya? Ay, una yung tigas tayo customer. Kunti pa pogi ng umis mat iti pantalon na. Ay, anyamat dan. Kwamis, pasensya kay ko man Payman na i-video ka. Ha? Tatagun-gun ang mainis na pantalon mo. Ay, nakalivice ka pa'y mga paiso. Ngam umis-is mat iti pantalon na. Makapaturn off. Nalaan. Na-i-video kan. Pasisikatin kita. Naimbag man, tanalagip mo pa itinagawid si ka, Bruno? Adama ang angot ko ana ang saga. Ang mga nunalipatan man nagabay de tangiwat ka na agong mo. Bakit? Anya? Amo ko no anyat maang angot ko. Imis manen iti pantalon mo anya. Ay mangibabain ka talaga. Nagapu ka ijay na ginuman nyo akas na. Ay nakababain, Bruno. Sana bali, bakit? Awa mo nakakita. Nakaangot ka niya. Oo. Anya? Alam mo kiti ba kan? Maabang kang mangirwan iti pagsukat. Agdi ko sa aman. Ay na mare, naimbag mo tanadanon ka diti balayo. Apay kumare. Kaslad na napatag nga ibagam itikas na alangam. Nakita kami jay viral iti Facebook ita. Madlaw mo't anila kay mo tinaala iti video. Anak ka ti pantalon na iti inuman anapananda. Anya? Kitaam ngamin ako mare. Aday ta. Wangag paiso ni Bruno matdayta. Ay, just kikit di. Mangibabain. Ay, nakababain na talaga ako mare. Madlaw nga iso dayta. Bruno! Bruno! Umay ka man ditay! Paspasam! Ala, ungtam ti asawam ko mare. Inakon. Mangibabain ka talaga. Kita ang manday tanga aramid ba? Bakit? Kasta unay ti pananguyaw mo kadalusyo kon guryo. Ngamita, nakarkaro pa yung matiaramid mo? Anya? Naimbag pa'y kadakwada. Tauray ko
kunam anak kapadya madalaeng amap-mapan iti inuman ket awan ti pakaistoryaan da kasken ka. Bakit? Kita eman ti impos da a videom anak jay inuman. Ay, mangibabain ka talaga. Siyak nga asawam ti mababain ga po iti kasta nga aramid mo. Ala, gusto ko mamata na. Bakit? Ay, nga guston! Nakauyaw ka? Nga manya nga ita? Sika ti pagkakatawaan dagiti tattao dito'y lugar tayo. Ibagbaga nga mingking ka nga agawid tayo. Ngamsi ka mga minti mangipapilit na mabati ka dyan na ginuman tayo, abar. Anya nga ita? Awalan, pare. Siya ti pagkakatawaan na kita tao dito lagar tayo. Gusto lang, paray. Tapos sumikat ka mo. Sumikatak, pare. Iti saan mo ang saya awagas? No apay mga ngamin, paray. Ure ka saan no kumamot at ibarbartag tayo. Kit saan mo mo kung mga itulong ka mais pantalon mo Nang runa iti kaadwan ti tattao. Iyak nga ron nasiputan di yung inaramig ko, pare. Nalaos ngamin ti bartag ko iti. Iyak pa'y nasiputan na video nak di may sa awitres nga da iti abay ko. Awan no kasta paray. Saan mo abagay ti mapaniti inuman? Sigurado akat katawaan na kadalusyaw kang guryo ita. Amo na nga minti may papaniti panaguyo-uyaw mo kadakwada. Akong ko naman nakapadya madalaan nga mapaniti inuman. Ngamsi ka naka 501 inis ay naipos pa iti biyaw. Ay nakababayin paray. Makapaibaba iti dayaw ako na ata. Ay nalaki idingay. Kanya nga, Bruno. Tata? Kaslasan ka ba't na rumurumwar dito balayaw? Ay, rumurumwar ka matatata. Siguro, mababayin ka. Gapoy ti video nga impos na iti Facebook kanya. Agad man, kila at ti panagsika mo iti social media ko naman. Ni tata mo. Kawan mate. Iday, kasta unay, pananguyaw mo kadalusyaw. Ura mula ipukaw ti katawam. Anya nga ito, sikan ti katawaan da. Tata, nakababay launay da dyan inarabid mo, si Bruno. Saan mo abagay ti mapan iti inuman no kasta ti ugalim baraw. Nakababayin, ibabayin mo ti kakadwam. Apaya kasta tilangam. Kunak man no napan kagimatang iti sidaan ijay sentro. Nagsubli akong bakit? Sikan ti mapan kumatang. Anya? Sumungsungan akpay lang amin ni Jetersina ni bakit daw na. Sakmutan ti pagkakatawan lagi ti babaro na katambay dyan. Anya? Kat anya pa'y lang tinamnamaam ngay. Katawaan da ka talaga gapo iti panag-viral ti video anak ka iti pantalon mo. Hindi mo mutin ulit-ulitin na bakit? Nyamutin. Kundi palastog ka idi, apasig nga original ti pantalon mo. Nakauy-uyaw ka pa'y. Ngamanya nga ita, nakababain ka man. May karik bakit? Saan akong haguy-uyaw? Promise. Anya? Kan... Diyak mo lakayatan di mapanitino man bakit? Promise. Puutom na ita. Diyak kayatan na maulit pa iti panakaibabain ko. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki Din, insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki Din! Ay,
Sino ay nga tan tidaduma amayaban amabalin at ang danan? Apay, kurang kami aya. Kurang may sapay ko maalalaki. Tapno malpasyo adago si paramid ko. Ni Pedro nga friend. Amang ano kayat naman ti makitang dan. Ha? Kahit na nga ti makitang danday tiyay. Damag ko bimaknangan ka. Amang ano di na kayat. Bimak nang mga ibagbagamot. Makitang tangdan mat. Kasta aya. Malaman nga ron, tainak man ije balada inton badamdama. Barang kayat naman yung maintun bigan. Wana. Pada sa makasarita barang kayat na. Tapno adda nga rod ti kadwami. Imayang, tadamagin ka kumano kayat mo ti makitang dan inton bigan. Kanyat iparamid mo. Agpuros kayo kumaitimulak at arong kinokra. Medyo hado nga minday dyan. Isa masapul met nga do kayo. Kas na ya? Agawa na, umaya. Ay na, agyaman ako na ino kasta. Ni bakit mo ay kayam? Amang ano kayat naman? Kwa. At kami trabaho na inton migat. So, asya klar nga ti makaumay. Sige. Awan pa rin ko ti dayta. Awan gaya. Agbalo na ka ni? Wano, agpakan ka iti pangaldaw. Agpakanak siyempre. Si kakit di man. Aglutak iti kanan tayo. Sige. Umayak inton bigat. Makitangdan, ijay ayan da bakla inton bigat ko nam lakay. Wan bakit? Imay kami itay, kat aw-awisan nak, mapana ka? Sino ngay nga tati kakadwam nga agtrabaho ijay ayan na? Siguro da Korea. Sumati ka na yun na nga ayaban. Kasta aya. Kat kita ama, ang mga nutil-tilan tumanan ti pagchichismisan da ijay. Kaya wala pa agchichismis da. Alam, bibiyang ko nga dita. Sabagay matkit di Angam ti ko na, kita laang ta mga numairamraman kan tumanan. Amumutan dagi jay aparswa, chismis ti amuda. Ne, apay ngay? Agalas 9, ngamaon pa'y lahang da dya, Pedro. Wan nga raw, saan samot nga umay. Una yan ni Pedro. Nagwanmat ako nam. Wan nga ron, wan mat awan di kalman, awan pa'y mga umay. Anyamat tan. Nagbabawi ang ta. Naimbag kumamat, no inchat na kiti messenger, asa na makaumay tapno amok. Anya lakit din ni Pedro. Mala, ituloy tayo latang dagpuros. Umay no umay, saan o saan? Malpas tayo latamat, Unay kamatan, Pedro. Panagmemirendan sa kalas magsangpet. Ay na, pasensya kayo kumana. Adalang amin nakataktak iya balay. Iso nalatawak ngay may. Anya? Ala, kahit makimerinda ka ro na. Katwa na. Agmeryendakan. Ta ituloy tayo ti agpuros inton madamdama. Wen, da kayo ti mangituloy tagawid ang mutin ni balay. Inang agluti ti pangaldawan tayo. Ay wun kaimasom ti aglutawan. Ay, wala na. Anya lagi din. Amuyo man Basic para kanya kung panagluto lang. Sigurado nga ado ti makanyo. Ala, kat magantayan Ay wala. Nagbanglo ti si Daan ngayon luto. Kaano kaya nagluto ak iti nagbangsit? Si Kaman. Alaman, Pedro. Mangala kami tiniti plato. Makaamukan nga kao. Ipabalay mo. Wan, sige. Mangan kayo lata. Ha? Apay, si Kangay. Saan ka amangan? Ala, mangan kayo lata. Anya kalakit din aya. Mangan tayo
Alangan asaan ka amangan? Huwag ka di. Mangan kayo lata. Ay, mangan ka. Numabisin ka ijabang kag. Amangan numaulaw ka. Makabasbaso laktoki din. Ne, apay ngay lakay. Aglutluto ka mat iti sidaam. Huwag makan. Mabisi na kaming gan. Anya, apay, saan ka di nagpakanday di abakla? Saan nga ron? Agpatrabaho. Gamdi maagpakan ti Jaski abakla. Anya, ti awanan bain abakla? Kundi pa trabaho, ngam saan nga agpakan, ay salpagkit di. Huwag nga ron. Lawlawan kun anaban. Oray ko lang na bisbisi na nagtrabaho. Ay nalakay, nukas tamot laang, uray saan kanton amap-mapan inton sumarunong agayam. Saan na talaga bakit? Saan na maulit? Ha? Masabat ko laang day di abakla. Talaga pagsasawak iti saan amalamlamot, ay marurudak man. Ay, asino nga tanda pakadat duma, malaksid ka na kayaw. Da kayo man, tata. No asino ti amuyo ang mabalin amayaban? Asino ti kakadua managpuraw sa jayan ni Baklay din namin siya nga aldaw. Ha? Kwa? Di na naduring ka ni Pedro, tata. Wen gayam. Inak man padasan nga yaban ni Pedro no kaya na. Wan tata. Tapno adda kadwaming agpuros iti mulayo, no bilang laang. Mala, inak nga roda, ingurya. Wen gayam, uray saan kayo ngagbalaw nintun bigat. Tadak mo't ngagluto iti kaninyaw. Wan, tata. Huwag tata. Maya ka, tawa mo papanak inton bigat. Agyaman ak unay Awan ngamin ti daduma amayabak. Kasta ka di tata. Nen baglangan tanalagip ka. Huwag tata. Adak lang mo dito'y balay, naukas dyan nga awan pakitang danak, tata. Mala, kit umay ka nga rod inton bigat. Huwag tata. Ewan gayam, agbalo na ka di, wan no saan. Ay na, kit oray sa anin si kakit di mag. Adak, mat ngagluto iti pangal daw tayaw. Sige. Huwag tata, umaya. Alakit, mangantayon Agao kayo latan iti kaninyaw. Wan, tata. Di kay agbabain, tasan ang saya at di man agbabain. Ay, wan Nay, Pedro, mangan kamutin Sige lang, tata. Mangan kayo lagta. Anya? Alangan asaan ka manin amangan? Paimportante matan dahito akadwa ang makitangdan. Anyan tulaangan ti panunutan ni Tata Borsyo. Ala, mangan kayo lagta. Mangan tayo kidain. Pedro, anya nga ti pamigsam nga agtrabaho no saan ka amangan. Anya, saan nagpakan nila kay Borsyo, lakay? Saan nga rod bakit? Isong aglut-lutak manan iti kanak. Nabisin na ka nagtrabaho. Tiyawanan bain alakay? Kundi pa trabaho, ngam saan mat nga agpakan? Anya nga iti pamigsayo no kas jay ti aramid na. Yak man lamoy ti dayja lakay. Ay no, masabat ko la day jay alakay. Uray lakay, pagsasawak ko naktumag. Awan ti pilpilyak. Bakit man wano lakay, no amok abidot da, ay kat pagsasawak ka talaga. Tania,
Imbaga ni Pedro sa anak ang nagpakan? Wan, imbaga na kanyak, asaan ka kano anagpakan idi na minsan nga inayabam anagpuros. What? Awanan ka mat iti ba ina niya? Kundi ayab ka iti tangdanam ngag trabaho, ngam di ka mat agpakan, di ka lagbain. Ay, mabitlaan nga. Anyat ibagbaga ma sa anak ang nagpakan. Kat nagluto akmat, iti sidaan ni di imay ni Pedro di banggag ko. Anya? Unay na Ellen, nagpakanak mo ti diya. Kan may isa, pilpilitin mi nila kay mo amangan. Ngamisumot ti pa importante. Sa ita, siyak pa'y ananangdan ti pinagbalin niya dagas. Anya? Ala, di ka madalagan. Tay ti kaano man, saan kun ngayaban nila kay mo? Ha? Tsak matla kayat ti pa importante kas kenkwana. Ay ayaban mat amangan. Ngam sige. Sa agipulong ken ka. Sika man. Kas kalatanga amamati adagos asaan ka pa nagdamag mo muna. Just kengkit dia. Anya? Kasta ti imbaga nagayam kinibakat na? Well, imbaga na kano asa anak anagpaka ni dinaminsan anagpuros tayo. Anya? Ay una yan dayjay a Pedro. Amin tayo ngarudan kat pilpilitan tayo amangan. Ngam di namat kayat. Sa ita, si kapay ti dakas. Just kita kitiya. Nangruna day diyang Ellen. Agda magkumamit nga muna. Sakbay amamati ititiltila nga ipulpulong nila kay niya. Isupay, ah? Hawanan na talaga. Pulos ajak ayaban inton sumaruno ang panagpupuros. Jakman kaya tikas diyang ugali ta. Ay, wala. Agasam da ita. Naladaw nga imay. Ngam inconsider ko latta ti may sangal daw na. Ngam ita, siyak pa'y ti dakas asaan ka no anagpakan. Di oray di tada man. Ha? Hasino da kumangay man. Ha? Anyalaki di na ya. Niilin mo, dahil to sumungat. Ay! Da kayong agpatpatarabahaw! Agpakan kayo mata! No saan nyo amasango ti agpakan, agurder kayo! Tapno saan amabisinan, dagiti ay ayaban nyo! Nay. Anya ti bagbaga masana ka nagpakan. Kan nagluto akmay, ti tinangaldawan may. Anya? Kan may siya, manaw nga ulay kay bagbaga kan ni Pedro amangan. Mangan, ngam di namut kayat. Anya? Sa ita, siya pa'y gayam, ti pinagbalin nyo adakais. Anya laki din na ya. Naku na namat ngamin, asaan kayo kano anagpakan? Ay, ulbaw nga asawam. Awan manaknakam na. Anya? Hamaw, Melaine, iti kinabayag ko aman ang tangdan iti tattao. Da kayo lang nga gasawa, tina-encounter ko wakas tao'y. Ha, pulaos, asaan na maulay, ngayabak nila kay maw. Nagalas to ugali yung gasawa. Pa-importante kayo launay. Nagalas at talaga ti ugali dagijay nga agasawa. Ay, wan nga raw. Kunak no nakatulong ak. Saan mo't gayam? Pinagbalindak pa yadakay. Asa anak ka nung agpakpakan, nagpatpatrabaho ak. Una yun. Ay, iso ako na. Saan na maulit nga yabak ni Pedro? Tanay, nakababain mo kingkwana? Saan amangan no ayapan? Sana ibagakan-bagan na. Asa anak ka nagpakan? Ay, salbag. Ala, saan mo ngay ayaban no kasjay damulaang? Sakit laang ti ulo. Ay, wine. Sakit at talaga ti ulaw. Naimbag kumamot no agdamag nga umuna ni baka na. Sana kasde, basta latan nga agsasaw iti sana nasaya. Di dakit agbay na. Paimportante dalaunay. Oo na yan, di ka suyabiyag. Awan mo't yung tagpatangdan. Ha? Inak man ijadayan ton madamdama, bakit? Barang at dati makita ka pa kitang dalang. Ay,
Wan man tani, awan manin ti bagas tayon, awanin ti maisaang. Wan, bakit? Di ka matanaga. Tarumwarak inton madamdama. Apay nga ipadamdaman pailaang, numabalin mo nga aramiden itan. Ala, inarudan, bakit? Siga magaan bakla. Ha? Sika, Pedro? San kumamot at tiltilay pulpulong mo kinabakit mo, Ibagbagam kan ko, asa anak ka nagpakan, idineban ka nagpuro si Jibangkag ko. Unay mo dayta na kinaulpod mo. Anya? Ni bakit mo man, namati adago si di bagbagam. Asaan pa nagdamag no pudno wano saan? Makapasuron kayo nga gasawa. Idi imay ka nakitangdan. Naladaw ka pa nga imay. Di ka lagbayin mat. Ita, siyak tinagbali na dakas. Bakla. Pasensya ako mara. Sana na maulit. Amangan mo, agayab ka manan. Awan nga minti, pakitang tangdana kita kahit. Ay, ure agayabak. Tsak kayat ngayaban ka. Paimportante ka lang unay. No ibagada ngamin amangan-mangan. Saan nga dupay lang bagbagam? Saan mo mapanibagbagay titatawa sa anak ka nagpakan? Salbang gagindi. Anya? Awan, saan kan ngayaban ko nakkumat? Awan bebiyang ko, no awan ti pakitang danamon. Ay, awan. Ure agan ano ka. Saan kan ngayaban iti ka anuman? Tata? Anyaga po, amapan mo'y bagbagay ti tattao. Asaan na ka nagpakan, di nagpatrabawak. Awanan ka itibay na lalakay. Awan serserbe makasarsarita. Kaslasaan ka lalakay. Anya? Yak kayat at ang tangdanan ti kasking ka. Paimportante ka launay. Awan nga min no kastamlang. Dadaalam di mapan mo pakitang tangdanan. Awanan ti mayat ang mga yabking ka. Tata? Imbes ang mayat ti tawa tumulong king ka. Ngam kasta kayo mga kamay. Nang rona di nangiwat nga asawam. Di na mo ti tangtangabon na. Damom ang mabalin na pakitang danan, mare? Ay, ado ka? Ngam saan ka akayat nga ayaban akadwa? Ha? Nakababain yamin ka na kayo nga agasawa. Amangan na ibagbagam tumanan, asaan nga agpakpakan ti manang tangdan. Anya? Isu nga uray kurang kami. Saan da ka nga ayaban ta paimportante ka launay? Liman lalakyan ka, kasta ti ugalim. Unay mo tinday ta pa nagsasaunsi ka, guro ya. Katpadamat! No saan kumakas jet indandanon mo kinibakat mo? At dalat ta kumamot ti agayabkan ka? Namanya ngay nga rod, day ta ti ganabam iti kinangiwat mo alalaki ka, salbag ka. Anya? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.